Pay mga kaigalan, nga karong nga gabi, nakabalik na usab kita alang sa pagdugang pagtuon sa atong matagabi nga pagtuon kung saan na to pagbaton ang malipayon nga panimalay nga diin kini mahatagan og kalig-on og kusog aron nga atong panimalay mulungtad dili lang karon bisan pahangtod sa walay katapusan. Ang atong tumong mao gyud ang pagbaton sa malipayon nga panimalay sa matag usa kanato. Ug alang nato madalagag uli tao, andam na mo nga kung kamo na sab ang mag-umol sa inyong panimalay, inyo nang nakita ang mga prinsipyo. Para akong balikon sa matagabi, nga ang panimalay nga malipayon ato lamang babatnan kung ang Dios adaa sa atong panimalay. Ug ayaw mo kalimot do natay delayed broadcast sa atong Hope Channel sa Parasat Cable, Channel 85, ug sa atong antena, sa atong mga television, Channel 25. Ako magabalita kaninyo nga kami nakadawat sa mga maayong feedback sa mga nagtanaw sa atong programa nining Happy Family mga kaigalan. Busa dasiga ang inyong mga kaigalan sa pagtanaw gihapon sa atong programa. Ugma sa gabi, interesante kayo ang topiko nga atong pagaisgutan, kay mahitungod kini sa paninapi. Abi ninyo, sige lang taghisgot-hisgot og kwarta, pero kung ulay, sige taghisgot mahitungod sa gugma og panimalay, pero ang panimalay, kung ulay kwarta, mapas mo bayata sa gugma kung wa po'y makaon nato mga kaigalaan. Mao na nga ang tao dili mabuhi sa gugma lamang apan sa bugas ug sudan pod mga kaigalaan. So ugma sa gabi ang atong topiko, honey, where's the money? Naningil na ang usa kung asa na ang kwarta. Hindi gugma, asa na ang kwarta. Ugma sa gabi magaisgot kita sa unom ka mga yawi sa malampuson sa pagtipig ug pagdumala sa atong paninapi. Apan karon nga gabi, namunga na ang gugma nga atong gisgutan. Maayo magyod ang pagkabugkos panimalay sa gugma, bus sa mga kaibigan, ni balita na ang maong babae. Sweetheart, buros na ko. Okay? Namunga na. Atong tanawon og kinsa ning ni buros. Ang asawa ba ni? Ang uyaba o kinsa ni ang niburos. Sweetheart, I'm pregnant. The miracle of procreation. Ang milagro og katingalahan sa paghimugso ug pag-umol sa bata. So mao ni ang atong pagaisgutan karong nga gabi mga kagalaan. Karon atong tun-an. Prinsipyo numero 1. Sex is for bonding. Ang sex, alang kini sa bugkos sa asawag bana, aron nga sila mahiusa. Sex is for bonding. Kaya malang kasulatan nagasulti ka nato. Therefore, a man shall be joined to his wife, and they shall become one flesh. Usa na lang ang unod. Og ang nagbugkos ni ining maong buluhaton sa kaminyon nga maong sex, mao ni ang nakapasuod sa mga magtiayon. Mao ni ang nakapadugang sa gugma sa usag-usa. Kay ang duha nahimo na nga sila usa. Tutuki sa makadiyot ang hulagway sa bata. Paranglit imo ng bata, ako ng bata. Nagkaaguliyang ang atong relasyon sa asawag bana. Akong gingon kaninyo kagabi, nga kung magbulag ang asawag bana ang unang biktima, ang bata, mga kaigalaan, nga inosente. Perte ka inosente ning bata. Unya ang nakanindot ra ba kining bata, nahimugso diha sa sabakan sa inahan,
Wa gyud ning bata magsigig hangyo nga mutanaw og unsay kagayan. Inyo ra gyud nang kabubuton. Wa gyud na magsigig hangyo. Walay people's power nga gibuhat sa bata. Apan tungod kay kamo naglambing-lambing, nagkahinigugmay, nahimugso ang bata nga inosente pagkaluoy nga mahimong mabiktima sa panagbulag sa magtiayon. Busa mga kagalaan, ang ikaduha nga prinsipyo may tungod sa sex, sex is for procreation. Ang sex, galamiton ka na aron mo sanay ang imong kaliwatan. Aron adunay mahimugso nga bata diha sa inyong sabakan. Kung atong pamalandungon sa tanaman sa Eden mga kaigalaan ug mga kaigsunan, gideklarar sa Dios sa magtiayon nga si Adan ug si Eva nga nagingon, busa ang Dios nagpanalangin kanila kang Adan ug kang Eva, og ang Dios maingon kang Adan ug kang Eva, magmabungahon kamo og mudaghan, punan ninyo ang yuta og kamo ang magbuot niini. Mao ni ang akong gingon kaninyo, nga ang unang sugo sa Dios mo, thou shalt have sex. Nga naman, tungod kay gisugo sila nga mudaghan og musanay. Pila man gyud ang anak, pastor? Ambot lang, wa ko kay balog pila ang inyong anak. Unsa kadaghan ang atong anak? Buryom ragod. Unsa kadaghan? Wa tay number og pila kabuok ang atong anak. Apan konsiderehan ninyo kung pila ang inyong anak nga kaya ninyo buhion. Kaya ninyo pakanon, kaya ninyo pabistihan, kaya ninyo patunghaon. Mauni ang atong konsiderasyon. Kung kaya ninyo ang usa ka dosina, go ahead. Basta kay maedukar lang. Aron dili mahimo nga liability sa komunidad. Busa mga kagalaan, ang Diyos mo nagsugo niini that sex is actually an important component in the marital relationship. Karon nga gabi, nisulti na gyud ang babae, sweetheart, I'm pregnant. Nagkadaiya ang tubag mga kaigalaan. Niining maong istorya sa babae. Nga siya buros na gayod. So, kung kinidili minyo ni buros ang babae, hilabihan niyang kurata kay ang bata, dili pa nila kikinahanglan. Moingon ng lalaki, ikaw manggod ka, tanga-tanga manggod ka. Ingon ng babae, o say tanga. Ikaw manggod, so diha na, sugod ng problema. O kinsay hinundas pagburos. Ayaw kalimot nga kanang pagburos, korporasyon na. Dili kay usari nagbuhat ni ana. So karon kay dili man minyo, bosa, pag-ingon nga sweetheart, buros ko, it is a bad news. Daotang balita na. Pag-ingon sa babae, sweetheart, buros ko, minyo, apanwa pa sila'y plano nga mga anak. Plano man ka. Mutiwas pagod tag-eskwela, unya ni buros na noong ka. See? That's a bad news. Apan kung ang magbalita, mga kaigalaan, minyo, unya, nagpaabot nagbata, sweetheart, buros ko, yoo! Amahan na yun ko. That's a good news. Abi ninyo, balikan taning dili, minyo nga ni buros. Abi ninyo, maluoy ko sa babae. Nga naman, daghan siya kabation, maulaw, ugon sa da. Apa niya, hisgutan ta mo, kinsa ang dapat maulaw? Ang naburusan o ang nakapaburos? Para sa ako, dili maulaw ang naburos. Nga naman, kay gisaara ni siya, ayaw ka bala ka, magkaunsa-unsa,
unungan ta ka. Sa ato pa, ni buros siya tungod sa pasalig. Wa mo tuman ang nagpasalig. Ang iyang pagburos, biktima sa pagpangilad sa lalaki. Mangutana ko ninyo, kinsay angay maulaw, ang nailad o ang mangingilad? Come on! Mao ni ang gusto na kong tanahon. No? Para sa ako, ang angay mo tago nga nimugwa sa balay, ang mangingilad. Para sa ako, ang nailaran, dili maulaw. Nga naman, nailad na gud siya. So, ang dapat maulaw, ang lalaking nakapaboros, kay mangingilad siya nga dako, mga kaigalaan. So, kining maong pagboros, depende kung maayo ba ng balita o dautan nga balita. Karon natong isgutan. Ako mong sultihan, dili ko doctor. Dili ko nurse. I am a theologian. I am a pastor. Apan maghiskot kita sa simple kaayo nga pagtanaw sa unsang paagi nga ang bata mahimugso. Sa unsang pamaagi nga ang inahan, ang babae, muburos. Okay? Simple lang, di tamang hilabot sa trabaho sa doktor. Niya. Sumaw niya ang taguangkan sa inahan. Diri sa walag tuo na ada gitawag ovary, nga diin diha ang mga similya sa babae. Busa, kini mulatay diha. Ato nang explain, ginagmay. Aron atong masabtan mga kagalaan. Kausasaw sa kabulan, ang maong ovary, mo-release kini og iyang mga similya. Iyan ang i-release, kausasaw sa kabulan. Og ang mga similya niini, mo biyahe, gikan sa ovary, subay ni anang fallopian tube, kay nangita siya kung asa ang similya sa lalaki. Okay? Mauna, kausasaw sa kabulan. Dayon mga kaigalaan, aron nga mangandam sa fertilization. Ano sabi ni sa fertilization? Tabangi ko. Ha? No, fertilize. Okay. Aron nga ma-fertilize ang maong similya sa lalaki babae, ang iyang matres mo-produce kini og daghan nga dugo. Preparasyon para ma-fertil. Kung pananglit, ang similya sa babae, wala makakita og similya sa lalaki nga sila nagkaangay, nan ang dugo, wa kinahanglan kay wa man mo fertilize, busa ang dugo, mugawas diha sa babae, mauna ang binulan nga dugo sa babae. Kay walay fertilization. Muadto ta. Sa panahon nga ang lalaki o babae nagboxing. Okay? Okay. Sa diha nga sila nagboxing na mga kaigalaan. Ang lalaki dunay iyang ipagula nga bala. Pagkablit sa kablitanan, sutoy ang maong bala. O kana nga bala sa lalaki, usa na ka fluid, apan nagdalag similya nga minilyon ka mga similya sa lalaki nga gitawag og sperm cell. Kay nangita sa similya sa babae nga gitawag og egg cell. Sa matag intercourse, usara gyud ang maayo diha nga sperm cell. Usara pod ang maayo nga egg cell. Nga kung sila magkaangay, diha mahitabo ang maong pagburos. Busa kining sperm cell sa lalaki o similya sa lalaki, musubay kini sa agianan sa babae. Nangita og asa ang iyang gikaangay nga similya sa babae. Dayon mga kaigalaan, kung insakto ang timing, ang pinakabaskog nga similya sa lalaki makatagbo sa pinakamaayo usab nga similya sa babae, diha magsugod ang gitawag og fertilization. Naumol na ang duha ka mga butang o similya sa lalaki ug sa babae.
Ug unya kining maong na fertilize nga similya sa lalaki ug babay. Mubiyahe kana sila paingon diha sa matris sa babay, diin diha siya pagatilugan, pagataguon nga magatubo siya matag karon ug unya. Karon ang dugo dili na ma-discharge kay ang dugo gikinahanglan na ni adtong similya nga na-fertilize. Busa nawala na ang binulan. Nagsugod na ang pagpanamkon ug ang bag-ong kinabuhi diha na magsugod. Remember, sa similya pa sa lalaki wa pa nay personalidad. Sa similya pa sa babae wa pa'y personalidad. Sa pagtagbo na nila nga nagkaangay diha nagsugod ang kinabuhi ni anang maong mahimugso sa dili madugay. Busa, usaki ni kamilagro nga pamaagi, nga dili matugkad sa tao, giunsa pag-imbento sa Dios nga maingon ni ana. Pananglit, unsa man gyud ay kadako kanang similya sa babae. Ang similya sa babae, mas gamay pa ni ining tulpok. Di na gani ninyo makita ng tulpuka. Mas gamay pa ni ana. Mao nay similya sa babae. Og ang similya sa lalaki, ang usa ka inch, bahin-bahinon nimo na kakinintos, ang usa ka bahin, mao na ang gitason sa similya sa lalaki. Milagros sa mga milagro, mga kagalaan, ang gahom sa Dios. Ang balang kasulatan nagingon, know that the Lord, He is God. It is He who has made us and not we ourselves. Ladies and gentlemen, I would like to tell you, we did not come from the monkey. We come from the hands of God. Ang mga tao nga nasa sinsya nagato nga kita gikan sa gamay nga kagaw, dahil nahimong baki, o gikan sa baki nahimong unggoy, unya wala madugay na putol ang ikog, dahil ditol idog lakaw, sa paglakaw, mauna na ang atong ginikanan, busa ang mga unggoy, ato na silang mga igagaw igtadsa. Ingon ang unggoy, di gyud mimo ang kuninyo, nga parintita. Kay kami dire, walay mangingilad sa mga unggoy. Walay tikasan, walay kurap nga unggoy. Busa dili ta parinti. Di ta mauwaw magsitag angkon nga atong parinti ang unggoy. Apan siyari David na gaingon, hibaluing ang Ginoo. Siya nga Dios, siya mo'y naglalang kanato og dili pinaagi sa atong kaugalingon. Angayan ta mo simpatiya sa atong asawa, kay dili masayon magdala og kargamento nga siyam kabulan di nimo ikabutang kanunay nimong daladala. Sulay kuno ninyong mga bana. Wa ko magingon nga sulay ninyo kaburos kay di man kiyud kita mo imo boros. Sulay ninyo bitbit ang Biblia. Biblia. Siyam kabulan ay gigibutang. Bisag maligo ka, bisag malibang ka, o asa ka, dala-dala gyud nimo. Tan-aon, og di ba gyud mutuskig kanang imong bukton o ginunit. Angay ta maluoy sa atong mga asawa. Kay dili masayon magburos. Siyam kabulan. Mao nang kung ang atong asawa mingon nga, Dad, uban ko kay magsuka ko, uban ni. Kani adto bitaw sa dalaga pa na pagingon uban ko mangihi pastilan di ka gyud natong mukuyog mangihi. Karon nga musuka na ang babae ubanan daghang mag-away nga magtiayon. Kay pagingon sa babae nga musuka labi nagmusukag tungang gabi pagkabudlay gyud imata mga kagalaan. Dayon mo ingon naman nasuka na lang. Kanang mga hubog bitaw musuka wa may kaubanan. Suka lang. You see? Angay ta mo simpatiya. Unom kabulan ang bata na adiha sa tiyan sa babae mga kagalaan. Kining maong matris sa babae, sa dili pa siya magburos, gaan ra gyud ni kaayo.
Gamay ra gyud kayo. Gani kung imong sudlag tubig o fluid, duha ra gyud ka kutsara, mapuno na ang mong matris. Kung wa pa magburos. Tanawa ug unsa ang milagros Ginoo. Apan sa diha nga magburos na, muinat ang maong matris sa babae. Ug unya ang iyang gidakon 20 times larger than the original. 20 kapilo mudako mga kagalaan ang maong matris sa maong babae nga nagburos. Sa diha nga nagdako na kay nagburos, hinumdumi nga ang original, duha ra ka kutsara nga fluid ang mosulod. Karon nga niburos na, makasulod na ang usa ka galon nga fluid sa maong matris. What a miracle! What a miracle! Sa diha nga nanganak na, unom ka semana, mikupos na pod ang iyang matris. Nigamay na, busa nigamay na ang tiyan sa inahan, nagtabyok sa duyan, ug mukanta og mingon, dili na ko mabughat. Tabyog-tabyog sa duyan mga kaigsoon, kay nibalik na ang shape sa tiyan sa inahan. Hinumdumi nga samtang ang bata, tuas taguangkan sa inahan. Dunay inunlan, ug duna ang bata sa gitawag sa amo, ambot sa inyo, gitawag nagpanubigon. Muna tawag na mo sa amo. Okay? Unya, kinigisumpayan sa inunlan, pinaagi sa iyang pusod mga kagalaan. Ang inahan, nagpakaon nining bata, pinaagi sa iyang inunlan, og unya ang pusod naa sumpay sa bata. Ang katingalahan mao, dinhi ang bata nagkuhag pagkaon sa inunlan, diha pod niya ilabay ang iyang hugaw sa iyang lawas paingon sa inunlan. Hinumdumi nga usare agianan ang pusod, milagro sa milagro, giunsa kana sa Ginoo mga kagalaan. Dayon kining bata nganong dili madaot, bisag naglihok-lihok ang inahan, nganong dili mabuak ang ulo, tungod kay kining iyang panubigon. Puno kini sa usa ka fluid nga mopatay og kagaw nga morning antiseptic. Hinungdan nga ang bata magatubo nga walay suliran. Milagro mga kagalaan. It's really a miracle. It's a water bag mga kaigsunan. Karon, ang bata sa nagatubo, muinanay kini nga ang ulo magauna, unya ang iyang ulo mga kagalaan, gamay pa na ng paunan samtang tuas tiyan. Dayon ang bata, pagkagawa nini, mo niya ang una niyang gininhawa sa kalibutan. Kay kini mga kaigsunan, mubulag na sa inahan, pinaagis pagputol siyang pusod, ang bata is a separate individual, mga kaigsunan. Karon ang bata, gihikap sa inahan. Og ang bata mihilak, apan ang inahan mipahiyom sa kalipay sa bata nga nahimugso diha sa iyang sabakan. Si Salmista David nagaingon, imo akong gilalang sa kinasuluran sa akong pagkatao. Imo akong gitagik didto sa taguangkan sa akong inahan. Ako magadaig uban sa pagkahadlok tungod kay ako imong gilalang sa katingalahan nga pamaagi, kay ang imong buhat katingalahan nga dapat ako masayod nining tanan. Katingalahan ang atong pagkalalang mga kagalaan o mga kaigsuunan. Nagpadayon si Salmista David nga ang akong lawas na tago wala matago gikan kanimo, kay bisan ako gibuhat sa tago nga dapit, sa diha nga ako gitagik sa kanaladman sa yuta, ang imong mga mata nakakita kanako, sa wala pa maumol ang akong lawas, unsa kabililhon ikaw sa akong pangunauna, o Diyos. Milagro sa mga milagro ang pagkalalang sa tao.
Busa, nag-ingon mga kaigsunan ng sinulat sa Balaang Kasulatan, si Salmista David, timanin ninyo ni mga ginikanan, tanawa ang mga kabataan panulundon gikan sa Dios. Ang mga kabataan nga namugso ka nato, panun kini sa Dios, panimalay kini sa Dios, kay ang bunga sa taguangkan kini mo'y balos nga gihatag sa Dios alang kanato. Usa ka gabi niya na, may usa ka tao nga membro sa judiciary body sa mga Hudiyo. Maulaw siya mugduol ni Hesus kay siya usa ka huwes. Muduol siya ni Hesus panday sa Nazareth. Maulaw siya sa iyang mga kaubanan. Maulaw siya sa hutong sa dagkong mga tao. Busa usa ka gabi niya na, misikreto siya og miadto ni Hesus kay may iyang gipangutana. Gipangutana mga kaigsunan nga gigamit ni Hesus sa pag-esplikar ngadto kang Nicodemos. Mo ang pagkatao sa usa ka bata. Busa mga kagalaan, nangutana si Nicodemos kang Hesus, magtutudlo, unsay akong buhaton aron ako makapanunod sa ginharian sa mga langit. Ang gigamit ni Hesus nga ilustrasyon, mao ang pagkahimugso sa bata. Og nigon si Hesus ngadto kang Nicodemos, sa pagkatinud ako magayon kaninyo, hangtod nga ikaw mataw pag-usab, dili ka makakita sa ginharian sa mga langit. Mataw pag-usab? Ingon ni Nicodemos magtutudlo, unsaon ako pagkatao pag-usab nga tigulang naman ako? Kaya ang una-una ni Nicodemos nga ang tubag ni Hesus mao ang physical nga pagkatao. Busa si Nicodemos nangutana mga kaigsunan, unsaon ako pagpakatao pag-usab nga tigulang naman ko? Mubalik ba ako sa taguangkan sa akong inahan sa kaduha aron ako mataw pag-usab? Mga kagalaan gitubag ni Hesus og nag-ingon, wala ako maghisgot sa pagkataong tawhanon. Pan ako magaingon kanimo nga kining pagkatao nga akong gisgutan mao ang espirituhanon nga pagkatao. Gani kung atong tanawon mga kaigsunan ang literal nga bata, unsa man ang elemento nga gikinahanglan sa bata, duha, similya sa lalaki o similya sa babae. Mauna mga kaigsunan, sa espirituhanon nga kahimtang nga gisulti ni Hesus, naapoy duha ka mga gikinahanglan nga mo'y atong pagahisgutan. Unsa man kini nga gikinahanglan mga kaigsunan, ang Dios naghatag sa tubag. Makita kini sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga nagingon, og si Jesus miingon, sa pagkatinud ako magingon kanimo, gawas kung mataw ikaw sa tubig o sa espiritu, dili ikaw makasulod sa ginharian sa Dios. Tubig o espiritu. Ang tao kinahanglan mataw sa tubig. Ang tao kinahanglan mataw sa espiritu aron siya makasulod sa ginharian sa mga langit. Ang pagkahimugso sa bata usa ka milagro nga adunay duha ka mga elemento nga gikinahanglan. Og ang formula sa bata mga kaigsunan mao, similya sa lalaki, dugangan sa similya sa babae, equals kinabuhi sa bata. Tibanin ninyo na. Mauna ang komposisyon sa lawas sa maong bata. Ang espirituhanon nga pagkatao, milagrosa. Kay adunay duha nga gikinahanglan aron nga kita matao pagkausab mga kagalaan. Og ang formula sa pagkatao pag-usab mo, espiritu plus tubig equals spiritual life. Espiritu plus tubig equals espirituhanon nga pagkinabuhi. Nga kinahanglan ang tao matao sa espiritu. Kay sumala siyang kaluoy siya magaluwas kanato.
pinaagi sa paghugas, sa pagbag-o kanato, pinaagi sa gahom sa balang Espiritu, ngayon agabubo sa madagayong gayod, pinaagi kang Ginoong Hesus. Gikinahanglan di ay ang tao nga matao, pinaagi sa balang Espiritu, kay kinigabubo sa atong Diyos. We must be born by the Holy Spirit. Mga kaigsunan, kung ato dayang ihatag ang atong kinabuhi, ngadto ni Ginoong Hesus, siya magapasaylo sa atong mga sala. Siya magausab sa atong kinabuhi o magahimo kanato nga bag-ong pagkatao. O iyang isalikway ang Espiritu sa yawa, kay siya maunay mo puyo sa atong kinabuhi. Higala ang Espiritu sa Dios dili makigkompetensya. Kung nagkinabuhi kita sa pagpakasala, na ilalom kita sa gahom sa Espiritu, sa yawa, ang Diyos nga Espiritu dili mo puyo. Hapan kung muhawa ka ng Espiritu sa yawa, musulod ang Espiritu sa Diyos, mga kaigsunan. O mga kaigalaan, ang pagkatao, pag-usab mo ang pagkatao sa Espiritu, ug ang pagkatao sa Espiritu, buti pasabot, nakabig ang imong kasing-kasing ngadto sa pagtulunan sa atong Ginoo. To be born of the Spirit means there is conversion. Nakabig ta. Mituo ta sa pagtulunan, mga kaigsunan. Apan ang matao sa tubig, mga kaigsunan, niya. Makita nato nga si Apostol Juan na mautismo sa dapit sa inon og si Salim, tungod kay adunay daghag tubig. To be born of water is the rite of baptism. Ang pagbautismo, ang maong pagkatao diha sa tubig, mga kaigsunan. Gani, aron ang tao matao diha sa tubig, siya kinahanglan nga pagabautismuhan. Sa diha nga ang tao, mga kaigsunan, magadawat nini, gikinahanglan ba yun ang Espiritu sa Dios ug ang bautismo? Ang tubag mao, ang similya sa lalaki, kung walay similya sa babae, walay mahimugso nga kinabuhi. Timanin ninyo na. Ug ang similya sa babae, nga walay similya sa lalaki, walay lawas nun nga kinabuhi. Sa maong pagkagi, ang bautismo nga walay pagkakabig, wala mutuo, kini walay kinabuhi nga katapusan nga maangkon. Ug ang pagkakabig nga wala po'y bautismo, walay espirituhanon nga pagkinabuhi. There is a parallelism between the life of the man or a physical life and the spiritual life. The two components and elements are needed both for the physical life and the spiritual life, mga kaigsunan. Ang kahulugan sa bautismo, sumala sa Roma 6:3-4, ang bautismo nagkahulugan sa kamatayon diha kang Ginoong Hesus. Ang bautismo nagkahulugan diha nga ikaw gilubong kauban ni Ginoong Hesus. Ang bautismo nagkahulugan nga ikaw nabanhaw kauban ni Ginoong Hesus. Ato ning tukion sumala sa balaang kasulatan. Ani ang nagingon si Apostol Pablo, busa kamo gilubong kauban kang Kristo, pinaagi sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon. Di ay ang bautismo nagsimbolo nga kita nakaambit sa paglubong ni Ginoong Hesus ug nga kita nakaambit sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa mga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay ngadto sa himaya sa iyang amahan. Sa maong pagkaagi kita usab magalakaw diha sa pagkabag-o sa kinabuhi. Pagkanindot, mga kaigalaan nga panigingnan, nga kung ang tao magpabautismo, simbolo nga kini nakadawat siya sa kamatayon ni Ginoong Hesus, kay namatay na ang iyang daang pagkatao.
Sa diha nga ang tao magpabautismo, simbolo nga siya nakaambit sa paglubong ni Hesus, kay simbolo nga sa diha gilubong sa tubig, gilubong ang iyang mga sala. Pagbakod sa tao gikan sa tubig, simbolo nga siya nabanhaw diha sa pagkabagog kinabuhi sama ni Kristo, nabanhaw gikan sa mga patay. Karon unsa man ang insakto nga metodo sa bautismo? Ang Biblia mo'y atong pasultion. Og silang duha si Felipe og ang eunuko na naog ngadto sa langit. Og iya siyang gibautismuhan. Tapos niini mihaw-as sila gikan sa tubig. Og ang Espiritu sa Ginoo misakgaw kang Felipe. Ang tinuod nga bautismo mo, ang nagbautismo ug ang gibautismohan silang duha manaog sa tubig. Kay pagkatapos sa bautismo, muhaw-as gikan sa tubig. Higala. Buti pasabot nga ang gibautismohan nahumod ug ang nagbautismo nahumod usab. Di ay ang matuod nga paagi sa bautismo mga kaigsunan. Gikinahanglan nga manaog kita. Simbolo kini sa espirituhanon nga kamatayon. Simbolo kini nga kita gilubong. Busa ang matuod nga bautismo mo ang paglubong sa tubig kay simbolo sa paglubong ni Hesus. Ug tapos nga kita gilubong, mubakod kita og muhawa sa tubig, simbolo nga kita nakabaton sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Pagkalalom sa kahulugan sa bautismo. Ang Ethiopianhon nga eunuko usa kini siya ka tresorero sa ginharian sa Ethiopia. Dako ni nga taog katungdanan mga kaigsunan. Siya usa ka tawo nga edukado, usa ka tawo nga influensyado, usa ka tawo nga dunay politikanhong gahom, dili basta-basta nga tawo. Apan usa ka butang nga maayo nining maong tresorero. Siya nangita og kamatuuran. Busa ang Dios nangitag pamaagi nga kining eunuko nga tresorero og si Felipe magkakita magkagalaan. Niining panahon na nagabasa siya sinulat ni manalag na Isaias 53 nga dili niya masabtan og unsay buti pasabot. Apan si Felipe nagpasabot nga kanang karnero nga giihaw, kanang karnero nga gibunalan, walay lain maus Hesus ang Mesiyas nga nagpakamatay alang kanato. Gani, sa diha nga sila nagkuyog na sa dalan, miingon ang maong tresurero sa Ethiopia, niya anay tubig, unsa pa'y makababag kanako nga imong bautismuhan. Bosa si Felipe miingon, mituo ba ikaw sa bugos nimong kasing-kasing? It needs conversion before baptism. Gani mga kagalaan, mga kaigsunan, mitubag ang maong eunuko ug niingon, ako mituo kang Hesukristo nga siya anak sa Dios. Busa gipahunong ang karwahe og silang duha, si Felipe ug ang eunuko nanaog ngadto sa tubig aron bautismuhan. In other words, ang bautismo kinahanglan ituslob sa tubig mga kagalaan. Kay mauni ang matuod nga simbolo. Kining bantugan nga tao, pwede baya siya mamalibad og maingon, kadiyot lang Felipe. Di isa ko magpabautismo nimo. Tungod kay ako sang pangutano na ang rayna nga si Candace. Kung musugot ba siya nga magpabautismo ko. Apan wa ni buhata sa maong tresurero sa Ethiopia. Pwede baya nga muingon siya, kadiyot lang ayo sa kong bautismo, Felipe, kay mo konsulta sa ako sa akong mga cabinet members. Apan wa ni buhata sa maong tresurero sa Ethiopia. Hinunua, miingon ang maong tresurero, si Candace mo ang akong rayna, apan si Jesus mo'y akong hari. Si Candace akong rayna sa Ethiopia, apan si Jesus mo'y akong hari. Bisag unsay sugo sa akong hari, akong pagabuhaton, kay ako musugot sa akong hari.
ang Ethiopianhon nga opisyal mga kaigsunan, pagkatahom sa panigingnan. Panigingnan alang kanato nga walay makababag sa atong pagdawat sa matuod nga bautismo mga kaigsunan. He is a wonderful example of a decision and baptism. But, ladies and gentlemen, Jesus Christ's example is not only wonderful, but it is the best example that you and I should follow. Kay sige ni Jesus mga kaigsunan, sa diha nga siya nagatubo na sa eksaktong panuigon, miadto siya ni Juan Bautista nga iyang igagaw igtagsa. Ug mingon, ako magpabautismo kanimo. Ingon ni Juan, dili mahimo. Ako ang imong bautismuhan. Apan si Jesus mingon, itugot lang kini karon kay aron mahimong panigingnan. Ladies and gentlemen, Christ was baptized not for the washing of sin. Christ was baptized not for the forgiveness of sin. Christ was baptized not for the burial of his sin, but Christ was baptized. He was sinless, but he became our example. Therefore, you and I must follow the example that Jesus has set for us. Sa diha nga nabautismuhan na si Jesus, o sa diha nga siya nabautismuhan na si Jesus, mihawas diha gikan sa tubig. Ako nga dugay kung nagdaro sa among dapit karabaw mo'y akong barkada. Masabtan kanako kanang pulong mihawas. Kaysa makadagang ginasugo ko sa akong amahan ug maingon, Wendell, ang karabaw to agi patuna pahawasa aron pasabsabon. Ang pulong mihawas buti pasabot nahumod. Ang pulong mihawas buti pasabot nitugsaw sa tubig. Ladies and gentlemen, the true and biblical method of baptism is by immersion and not by sprinkling or pouring of water. Busa, sa diha nga siya mihawas sa tubig, tanawa ang langit na ablihan, ug unya nakita niya ang Espiritu sa Dios nga nanaog daw sa lampati nga mikunsad diha kaniya. Dayon mga kaigalaan, mga kaigsunan, pagkunsad sa balang Espiritu na dungog ang tingog sa man nga nagingon, kini mo ang akong anak nga akong gikahimutan. This is my son that I am well pleased. If we accept Jesus Christ with a conversion in our heart through baptism, God will be pleased on the baptism that you are accepting. Mga sa kalawiton nga sinulat ni James Elginburg nagingon, I will follow thee, my Savior, whosoever my lot may be. Where thou goest, I will follow. Yes, my Lord, I'll follow thee. Ako kang sundon bisag unsay mahitabo. Kay bisag asa ikaw ako magasunod. Unsay imong ginabuhat akong pagahimuon, busa ako musunod kanimo. Christ was baptized through immersion. Therefore, you and I must follow that example. O mga kaigalaan, sa diha nga tapos ng bautismo, nag-ingon ang maong sinulat, and suddenly a voice came from heaven saying, this is my beloved Son, whom I am well pleased. If you and I will be baptized, God the Father is well pleased of your and my decision in life. Atong dahigon ang Diyos. Ang atong mahigugmaon nga maglalalang nga siya mo'y nagpahimugso nining kinabuhi. Atong dahigon ang Diyos nga siya mo'y nagagasa nga ang lalaki adunay similya o ang babae adunay similya nga kung kini man nagkatagbo mo resulta sa bagong kinabuhi. What a wonderful God that we are serving. Mapasalamaton kita mga kaigsunan nga dili kita gikan sa kagaw, dili gikan kita sa baki, dili gikan kita sa unggoy, apan gikan kita sa kamot sa Dios nga giumol niya pinaagi sa similya sa usa ka babae, similya sa usa ka babae na himugso ang bagong kinabuhi. Yes, I want to be born again.
Just like Nicodemus was asking, how can I enter the kingdom of God? Jesus said, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. O ang pagkatao sa katao pag-usab, dili ang pagbalik sa taguangkan sa inan, because that is a physical birth. Apan ang pagkatao pag-usab, pinaagi sa espiritu ug sa tubig. The Spirit is for our conversion, and the water is for our baptism. Hinungdan mga kaigsunan, conversion is within you. Ang pagkakabig mo'y naa sa sulod sa imong kinabuhi. Apan ang bautismo mo'y dayag nga makita sa mga tao. It is a public proclamation that you are now a follower of God. Baptism is just like a wedding ceremony. That a wedding ceremony is a public manifestation that you are committed with your wife, you are committed to your husband. Therefore, baptism is a public declaration that you are now a follower of Jesus Christ. Ang atong pag-ampo karon nga gabi mga kaigalaan, mao. Mag-aampo kita sa atong Ginoo nga magiingon, Dear Lord Jesus, I pray. Please open the way so I could be baptized like you and walk with you always. Og sa diha nga ikaw gako, nakabaton sa matuod nga bautismo, nga mong pagtuslob sa tubig, then we can finally sing that now I am a family